Yo, what's up mga kapobre? Good morning o mayong buntag. Sa tuwang paron mga panginabuhi vlog niya to tanaw ko sa minong agre luto na ba. Hapit na luto guys. Nalagkuwang. Alright. Akong manok managulaw. Managlaw guys Ini akong bugoy. Ngay. Gusto na mo tanaw og kuan. Tanaw na kuno siya og bambam. Hi be hi. Hi. Babay mo na imo. Shout out Lekos Baser nako. Kuan kuno nga nagpakiluoy kuno ko nga nay musuporta. Mana maginang uban nga please don't forget to subscribe. Mana magina nya ikaw kuan ka di react ang kanon sa man taon eh. O di ka ganahan sa ko ang vlog ikaw survivor to yangan. Survivor. Abot, naka-survive ka na. Ako ang mga vlog. Bahalag ko viewers. Why nagtanaw sa ko Wa sa ko namugos na tanawan ninyo. Pagka hinahap. Wala ko viewers niya. Amaw, tanaw noon. Nung no? Wala mo to namugos sa to ang vlog nga tanawan nyo diya. Akong mga vlog diri puro ra ni panginabuhi nako. Ako ra mga trabaho, mga content nako, bot mga pamilya. Wa ako mag-content ng mga unsa pasikat diha. Wa ako mag-content ng mga pasikat. Hindi ko ganahan mo sikat. Ako mga wala ni mga pinubri ra kini nga vlog. Andi mo ana pa ka nga mag-stop ko vlog. Piste ba yan ning nanawag uy, animal ba yan? Stop ko vlog nga may ikaw gahatag kag cellphone ako, gahatag kag load. Kay sayang imuhang gihatag akong usikan. Ayaw dia mahilos kali dari natiktik nagkaon yahak masalbayan ning manawag oy ato bago sa kajot guys so mao na guys nakabalik na ako kay ako ang bayaw tawag siya kay ang asawa lagi. Ano mo uli? Naglaroy-laroy. Samaw na diha, baser no. Wala ko nangayo si muhang unsa pa diha. Hindi ka kabuot sa kuha ko mag-stop ko vlog. Diri ko nalingaw. Uwas ka laay, uwas ka kapoy. Nalagkapoy ko sa akong trabaho. Uy, ibaw ko wala di makatiksunod nako kung saya ko ang mga trabaho na nakuan ra ka nakalit ra kag katunga diha ba sumaw nang lagi libid ba bakbamam tabi oh now oh mauna diha Basir si kuan Mr. Survivor o Mrs. baka ni o babae laki baka ika ka buot sa kuha kay kuha ning kabubot ko kay wala ko kapangayo ni mog load o pangayo ni mog cellphone sayang imuhang hinatag sa kuha niya wa ko views ba mawara na ako ang ikasulti diha
wala ko nagpakiluoy nga kuan. Iyo lagi na labti. Ako ni mong tintin na. Nagpakiluoy nga na imo suporta. Natural ra man ginamo ingon. Please subscribe. Kung ana ba man ginang uban? Ug sa mga Tagalog na. Bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe. Oh. Natural ra na yana. Ang imo ra yung paghuna-huna ana. Di ba? Oh, mao ra na kay trabaho na ko. Akong nilungag oh, luto na. Oh. Mapay mukaon kag pamahaw. Kaya ron nga mainit-initan imong tiyan. Taman. Og salap. Og silpon. Kita kanya akong tripod. Oh. Magtinil na malang gani ni. O niya, maingong pagkag kuhan diha. Kot ba yoy? Hulog naman yoy. Ingon pagkag nagpakiluoy ko. Natural ra na sa mga vlogger nga maingon nga don't forget to subscribe, please subscribe. Vlogger man ako, abalag wa ko viewers. Way makabuot. Nako. Bisan ikaw nimo way magbuot nimo mag-unsa kasi mong kinabuhi. Maingon kag stop. Bakit skibuloy? Stop. Lindol, stop. No. Bakit skibuloy? Kaya mo pa-stop punta. Di ko kaka. Kuhaan kay. Sag ikaw magunsa ka diya sa mong kinabuhi. Oh. Lipay ko nga bisag wa ko viewers. Lipay mo niya akong kalipay. Butan yung tao di ay. Mag-unsa ko diri. Ug ikaw mag-unsa ka diha. Imo asa na. Mag-unsa ko diri. Ako asa ni. Na kada tawo na atay mga kuan. Ugalingong kuan. Panghuna-huna. Di ba? Na kuan na ka naka sa Tagalog pa nalinawan ka na. Ang linaw sa mua kuan man na. Kanang tubig. Tubig nga linaw. Hilom kay nga linaw, lawom na. Ruksaba, mabawra na. So di na ko taso na kay ikapoy ko niya ako ang basir. Mom. Lagi. Ikapoy ko sa basir. Mom. Shout out lang ko diha sa ko ang mga viewers o subscriber sa gamay lang kayo. Pinapuno kong basir. Ingon siya nga wakot angay kay ako Dios. Nganong tan-aw man siya? Ayaw na lagtan-aw dere. Iskot ba ya ay? Tanawa na daw. Oh. Raho. Oh, gwapo kay ka oh. Liwat papa oh, gwapo. So bitaw guys, mga na guys ha. O sa mga kuhan gid ako diha karang mga hard listeners ako ang DY na Mate FM. Og babay niyong tanan og may buntag. God bless. Amping.